Ang Sid Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang siyang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mau ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa Sid Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Bili na sa suking tindahan, bagong kapeng Sid Panyawan. Pampalakas ng katawan, laban sa karamdaman, sarap na di mapantayan. Sid Panyawan Coffee, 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 Sid Panyawan Coffee. Sid Panyawan Coffee, ang kapeng matapang na kaya kang ipaglaban. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman. Ayaw analan. Kung wa man kay syuhan, pangitaglaing pangita nga mabuhi mong imong pamilya. Kay ikaw gud ang padre di pamilya. Ikaw ang angay mabuhi sa imong pamilya. Ayaw pasag din ang asawa nimo nga mulakaw lang nga wa ka mahibaw og asa. Danlog kaayo ang kalibutan dong, timan ina. Danlog ang kalibutan. Nay, Basig madaki na asunya to.
di ka sa kong luyo. Ikuha man gud nimong imong sista. Dugay na na ko nga magamit day. Ay, giabog ka na gali niyo. Murag natayaan na sa gamay ang mga kwirdas. Gamay pa kong nagmauan taon ang gitara day tungkol kay magkukumagunit anong mga gitara-gitara gud. So kala nagka-Paris Miss Lolo ni mo gili kani ato siya. Nagsaling lang ko nga naas Lolo gili ni mo nga mo'y muduyog na ko. Anya, nga nang yung man ang gikuha sa imong gibutangan. Tay? Wa. Wa nak. Naa, oy! Kalit kang naguol. Hala. Lanila ka, tay. Di ko ang nagustatay ni Malan tay. Di na ko magamit. Ha? Wa na mo kuha na ko siyuke. Di ko ang naman ko. Lo, hindi pa manggugad tiguang good. Kaya ang tiguang ka nang magsungkod naman na, tay. Dili pa mo ganit tiguang sila lolo og lola. Unya ikaw na noon. Kay bawa ka ba day? Opa, kay unsa man na, tay. Ikaw ang nagdasig na ko. Ang akong kusog. Ang nakaamam sa akong gibati karon. Unsa man na, oy. Mangko kasapot. Kung uwap at tingali ka day, hagbay na kong nawad aganas pagpakabuhi ni kalibutan. Tay. Kay, sama na wala ko'y bilis kalibutan, eh, Chidi. Wala na ko'y silbi nga magpakabuhi. Kay, gibuhi na lang ko kung nanay ni mo, Carol. Akong responsibilidad ang pagpangita o paginabuhian ato apan. Gipasagdan ako sa nanay ni mo, Carol. Ngamuhi mo na tungod kay inutil ko. Inutil na ko, day. Tay, alan. Ay, ala, pag-ilak, tay. Nawawa, kailak ko na nung ko. Day, Jenny. Hindi pa manggugay no tilgod. Huwag pa mang kamapungkol. Kalakaw pa manggugagod. No lagi. Apan, gipasagdan ko nga akong kagalingon nga may sama sa usa kay notil. Nagpabuhi kong nanay ni mo, Carol. Ayaw na, pag-ilak ba? Awa-awa, ilak na bayasan ko. Day, Bibi. Ato trapuhan yung luwabi. day, Jenny. Tawil din eh. Bigyan na lang ako sa'yo lang akong itrapo sa imong luwa, Tatay Alan. Day. Ngano nang duha, Martin? Makot sa imo nakita. Uy, ay pag una-una dihag ko ng hilak, uy. Hingos-hingos ka ba ya? Kikaniha pa ba akong nagpugong sa akong kaugalingon, ha? Ganina rin ang kahilak ko na ba yan? Ihilak no, ihilak na si Cecilia. Aron, maluag-luag ang sa magibati ni mo niya. Ipagawas ko doon sa may magibati. Ha? Ipagawas unsa may akong gibati. Oo. O sige, unya kay kaitsaron man ko. Usagad. Naglain akong tiyan, kaadtoon ko sa CR. Kawabe, klaro ni mo, Cecilia, eh. Makaguba ka ba sa akong pag-imot din, eh? Kagawason na. Ayaw natin, uy. Di ta magpada. Kasi bako, uy, atakihon ta sa sakit kasing-kasing. Samot nga makaluluoy ang atong anak ug apo. Cecilia. Martiniano. Tana, uy, ato tasluyo. Mamahitas tong luha dito. Aron di ta makitaan o hisabtan sa atong anak ug apo. Di ta magpahita sa atong kahuyang. Kinahanglan nga strong ta. Kinana ato ipakita sa atong anak ug apo nga strong o ligunta. Aja. Unsa na niyo, eh?
nakainom na ka og tubig? Okay na ko, nak. Luag-luagan akong dukan. Salamat sa pagpainom ni mo na kong tubig, ha? Naa naman gud buhaton ni Lola Silya nako kung muhila ko sa una kung nimo kumbiyaan. Paimnon ko niya og tubig. Unya, maundang na dayon ko og hilak. Mao gini na nakawili na ko ni mo, nak. Nga sugot lang ko si Nanay Carol ni mo mangitag kwarta na to. Kay mawili ko mo biya ni mo. Naluoy ko mo biya ni mo. Kay muhilak mo na kay naglakaw na ko. Kay dili man ko gusto nga malakaw ka, tay. Karon nga dako na ka. Kinahanglan sabto na ni mo sa tatay, ha? Kay mubalik kong susyo sa tatay ni mo. Kay dako naman ka. Kay ikabili naman kang lula ni mo, di ba? Ay, dili ko ganahan na biyaan ko Di nimo. mo guti kabiyaan ko. Mag-show raman ko. Uli, masabdayon ko. Ini ko mag-show. Uyog lang ko siyo, tay. Oh, ha? Paminawa! Certified Said Panyawan User. Si Tatay Maximo Arnold nakasinati sa pagdako pagbalik sa iyahang goiter. Maayo na lang kay nag-maintain sa pagtumar sa Said Panyawan Herbal Capsule. Natabangan. Kini mangun akong waiter kuan man kanang naoperahan sa 2001 nya ning action siya balik karon ni nagmintin ko sa Panyawan. Pag maintain ako wala na siya mo abanti ni murag siya ni kubul murag maatras na ni siya. O karon magpasalamat ko nga nakatumar ko aning maong Panyawan kay dako kay ikatabang sa atong mga sakit. Ang Said Panyawan Herbal Capsule makatabang sa pagpakupos sa goiter na sinati kini ni Tatay Maximo Arnold. Basta balatian, Said Panyawan. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto. Kuyog na lang ko nimo mag-siyo, tay. Hindi mo, naunsa man kagabi mo guna perming show good. Udok ka niya ka. Ay, Huwag di nga kastog permi. Di man ko magduka, tay, kay mo apil man kag siyo. Na, pariha ka na ako. Di ka katubo. Kuwang kastog permi. Ay, putot naman ko daan, tay. Mukanta man sa tay. Tabangan ti ka aron nga makakwarta ta pa. Day chini. Bi, practice ta kanta, bi. Aha? Unsa? Tanawa rin na sila. Magmanganta sila sila na. Uy, broke your heart pa. Paminawa ang amag-anak ko nagbanding-banding og kanta-kanta. Bitaw eh. Mo lagi na. Iwat sa doon anak na itong apo, hilig sa kanta. Pero ang kanta dili hilig niya. Singan. Ay, di ta mag-arsa sa kaugalingon tang bangko, Martin. Dili maayo mo kanta ng atong apo. O paminawa. May guts lang gid na siyang mukanta. Kay nagtuo tingali siya nga kay liwat sig naong siyang amahan, kamao na sad siyang mukanta sama ni Alan. Ay, kaya na, ha? Paminawa, ha? Oh, may lang nas primero ron. Oh, ini chorus ana na nagkayagaw na nanduha ron. Oh, niya. Hilom sagot. Ah, tanawa. Oh, ni balibad na. Maglalis na ron sa ilang Hilom sagot. ikanta. Paminaw sila duha. Lahi na sila sa akong kanta kato. Dito sa akong lagkaw. Ano na po na. Paminaw na to, ha? Na magkayagaw na ron taon-taon. Galingaw biya ko. Si Alan pa man ron, si Alan. Nitatada na, ang anak na na. Amoyabag na, ato na slaing daan. Hilom na lang ko, di ka hilom sa na siya. Oy. Atanawa, ni balibad na sad. Dito sa akong lagaw. Di ka mao kuno pastilan. Ang amahan pa kuno niyan, di ka mao. Ay, salamat taon. Kay nagkalingaw in taon ang amag-anak. Abi na nako, naunsa na to sila ganina na naghinilakay man. Gusto na tang practice na ko eh. Sunod na sad, ha? Man ko kasunod nimo. Ha? Pero maayo ko mo kanta, tay, no? Maayo kayo. Maayo Mura kang kaya ba? silula ni mo Silya. Maayo kay mo kanta sa kapilya sa una. Awa. Ha? Katong pangamuyo lah. Katong pangamuyo. Balik na lang daw sila. Ay lang ko iparehas ni. Ay lang ko ipamura ni Lola Silya, tay. Ang ano man?
Hoy, inguman si Lola Silya nga, yabag siya tingog. Kung mamura ko niya, yabag sa di kong tingog, tay. Away mong lula oh. Ay, nangamuyo na oh. Ayaw lang wala, tay. Parehas lang tayo ba ka ng parehas lang ko ni mo, tay. Mura lang kong ikaw ba. Sige. Mura lang kag ako. Oh, yay! Mura kong si tatay mo kanta. Bili na una kang lula ni mo karon og lulo ha. Ha? Kay asam di ka, tay. Ako yung ko, tay. Ayun lang lagi pagkuyog kay kuan ka uwanon ra ba? Muuwanon niya. Kay asa man lagi ka. Sugat to na ko sa nanay nimo. Sige. Ato lang ko, Lola. Kay akong kantahan si Lola sa atong gipraktisan og kanta, tay. Sige. Kantayis lula nimo dito kaw. Yay! Lola! Lola, kabaon na ko mo kanta, Lola! Nay, tudloy na na sini og pangamuyo, nay. Manikamot si tatay ni mo day. Para ni manikamot si tatay ni mo. Pero si ni Carol, hain ka siya, wap pa man mauli. Salamat sa paghatod ha. O salamat sa talent fee. Sa uulitin. Oh. Gituyo ko nga dili magpahatod kyut tungod sa amo. Kaya daghan na sa inyo pangutanas, Alan. Di ba na ko kuyog si Sheila? I-on ako cellphone. Kaya hindi na ako dapit sa amo. Nakasiguro ko. Daghan na kay rug text si Alan ako. Ay, nagsubay hain ko. Hoy, babay! Oh, day Sheila? Hindi ka gikan? Ug sa to nagato nimo. Oh, nakakita ka, day? Uy, kaayo, uy. O kaganin ng buntag, nakitaan sa tikang ni sakay sa maong auto. Kisa mo to, day? Kitaan sabihin mo ganin ng buntag? Uy, Kita ko, uy. ayaw pagsapang Alan, anak, ha? Kaya nga naman. Ay da, likay lang ko sa mukwit. Kay mo dayon na ba na siya drama-drama? Pangigi, selos. Kaya nga no, di ay, day. Doon na ba siya angay silusan, de Carol? Day, Sheila. amiga ta, ha? Sukad pa kani adto nga suod yung kaayo ta. Ug nga wa tay gitaguan sa usag-usa. Magsumbungay ta sa atong mga problema. Pero karon naunsan man ka? Nausap naman ka, day. Magsulo-sulo na gani ka og lakaw. Di naman gani ko nimo kuyugon. Gusto kang mukuyog na ako? Ha? Kay diin ka man lagi gikan. Ha? De Carol? Pero alam mo bang namumuro ka na? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ng atong sugilanon nga reguluhan, ang Komedyante. Dalit ka ninyo sa SED Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga